Hello guys, majuad daw natong tanan. So karong adlaw ray guys, dai buongon si reverse da. Kaunta. Okay, pagmata na ho. Nag-jacket ko kay guna mis ubos. Tapos palijahan ko ya ajoy. Lain na lagi buongon sa mong silingan kay hindi na paras ka tong unang bunga. Mara ka lami ka ajo. Mura gyud pangugbugan. Aslam. Padas ang lako ah. Manilami ipangibugan na ni. Aslam naman nga pait. Kapangidhat maputag kalit. Yan na. Wapas nanay. Nagilakaw si nanay. Meeting sa senior citizen. Pamaulan ko kay nagbuga kong kahoy. Apoy may kahoy dali. Pait-pait. Ang bugas. Sakit ka do. Gay, tumak. Gahi sining sagbut ah. Nami gunahan kay ning uwan ganina.
Bao, gihagaan na sa tao. Sa doon ra mo pang muha. Ni, di sa kong panghatag kay. Wan, di pa sa kaig. Di pa kaig uog ka na ngay. Kuwang ra magali na. Sila ka. Try. Wan, itang di. Buwad. Kahibawag na ay nananam. Sa doon ra po. Itigaan ko tatay wa. Bao ni Mr. Tag bao. Wala gali na matanam kay di wa na maapas ni kuya. Sa doon ra. Lami ka dugunahan. Magkaan ko rin ko. Hamloy. Magmukbang ko. Darin. Harakas na nay! Ani, balita senior citizen. Panangtangan na ng mga tiguang mga senior citizen na kay patakarag ihis Facebook. Nay, hunay! Nay! Ano Mali, may balita, nay? usuron bitaw. Mga pang-ilok na ng mga tiguang. Di magurang sila. Suburan mo na sigot ilang anak. Kaya Mabuot. makakuntin. Para Ikaw ko maka... mo, imong lula, imong yanaon, yung sugoon. Natusun. Para nagsundang. Yes, kuya, di ko nung gunahan. Kay, Kaya ano ko nung sagbot. Makakuhaan ko ng parisa. di agsagbot mo itabon. Aginuna itabon sa punuan. Di ag di gunahan, labong. Dihas, gisuroy-suroy. Yung mas isang nga ito na magurahe. Hindi mo ko magpasuho ko ang kunas mo. Hindi na ito nalaman kay karang sagbot. Lami. Makatabang og kabugnaw sa parisa. Lami, magugunahan kay lami tanawon, hinlo. Mga resources kuya kaya arong Di pa kasuhol. di sa mga resources kuya kaya arong dengan hanap si mahagag ko. Nay! Ano sa kayo mag-interview minimo? Noon sa akin diyong senior citizen na bagi pa ng tangmang kaha. Kay ihi lagi mo sa Facebook. Itik na nanay rin daga-dagaan. Prank na tas nanay. Asay? May itik na sa nanay daga-dagaan. Bilang ito na. Ali, nay! Ihi tas Facebook! Ano han lagi si pangis Facebook. Dako na kugag. Gaan, lami mo gud kunahan. Mga tiguang. Ano sa sila pangihi? Ano di mo views? Mangihi ka po, taro mo views tas vlog. Ang samok, wala po. Dong Lemuel! Di ara dong oh! Tamis pa kaya akong ihi. Yun, pas nanay dong Ariston! Nang nagdong limuel. Wa man, ikaw ba? Kunuhay mo. Magpa-views tas vlog. Di ko. Uli na dong may labo Lemuel. Bahala pag di ka views. Tinaw pa kaya ang akong ihi. Babae. Nay! Yan! Diksian na to. Yung mata na. Halaka yung mga absent. Absin nga uwan. Nagandagan na dito. Punon. Lexi! Kuha ikog panaksan. Suka. Sa kabuok nga pepino. O katong teller. Ako silyura. Pilira. Kaya magkakaan ko dari. Dong Mariano. Pila nakatayt ka buwan og tuig na batang mong nagbuwag. Lami pa kaya kong ihi. Babae. Dong Mariano. Ang sabi ng tiil nga, wala naman kong himbisan. Nay! Ha? Ano lagi mo ti? Kuha na eh. Marang mo Wa mahimbisi. may tahimuwas. Himbisan. Way lotion. Ano sinugod ko? Pero mo di isa. Nay! Itak na. Pagali maingay. Di na kayo na may iingan ay. Ay, Alice! Katong daka nga pepino. Kapsilyo og panaksan. Gapot ra ba na gapon? Kay, Sugsug ni Jumil. nagsug nga. Nagpangag. Pagday nga di man. So, naram gutulikit ang Jumil. Isugsugol na siya nagpangag agay.
Hindi na pwedeng may maidang estipado. Sugon man pud. May maghumbang nangka. Ngibog ka. Sige rin ko pang maghumbang nangka. Na magbubuwad, lamay iparis. Sa buwad. Pilit si Dami. Manuko sa pagkugma, litson. Asa? Ila si Boy. Kaysa may birthday. Birthday sa anak ni Luloy. Gaban ko. Iwan. Tayo mo angay rabas. Tatay na ni. Ano nangatay na lagi Tuado ka bukdag ka na, maputos gud na. Di lagi na pustong kay. Nadi na kuno na makadot ang insekto. Mas kuya katurang gagmay did. Kabandi ka doit. Nas basket. Dong Mariano. Kumusta naman mo si imong anay dong? Anay. Bagong trending na ron. Haman. Mga Facebook. Matiguang magma. Insa na diha. Pilibib na para mo views. Pantira ba pud kay rapog malami. Di arba nagpanting nga katunay. Kaduganag. Pansabon. Kadug Order katunay. Para tang order po katunay do katiguang. pantipong kadudya nag-iring. Ingat tulog color ba ma. Hapit lang princess at sinuan. Hapit magula. Yung Mariano. Kasli na ko dong. Nay! Nansara mag-meeting, Nay? Sa credit. Kisa gyud pang Kari noon. Maputos pa ni. Kagi pa nga siya. Kisa gyud tang. Mau galing itong pautan na nanay. Kinsa kitang-tang. Diana. Kinsa may kitang-tang, Nay? Oh, may gitang-tang. Ngit may kitang-tang. Kaya nag-ihihis Facebook. Bang nagibalidit. Na ako nagibalidit nga. Nay. Gwapo ko na kadugay. No, Nay. Ha? Ingag na kitang-tang kaya nag-ihihis Facebook. Ang mga tiguang ron. Ang ampo naman. Karong agrilis na mo. Adyo yung ihihis Facebook, Nay. Abril, ugi Abril Mayo kadto kuno pero ugi ba gidugangan nami. 1,000 na kada buwan, 6,000 nag-ahi. 6,000 pa gid. Garaon pod. Isa kanos amay yung release, Nay. Kaya kakalamig pizza. Para mga pa nato tanan. Mayo pala di Mayo. Basta ugi Abril Mayo. Nay, fly sa ko nay. Ha? Ta, asa makamaka dana ra? Gani. Asa magkuan ko? Dami be. Aw, dana ka magkaon? Magkuan ko apple sa Pilam dayon yung buwan ang tanay, 5,000. 500 naman. Daghang ko na sud, Nay. Ang mga mo, 3,000 sa may nakubra dis ko. Kanang kuno pantag 6,000 na kay gidugangan na 1,000 na kada tao. Ano ba? Ingan, Nay. Gitang-tang, Nay. Oh, may ano si Babing? Na magre-post kapiton. Kaya nangihi ko ng Facebook. Kuya ni ba magtinda ko da na tumadako da na kinimpla. Gamay ra. Oh, nakaipanay? Hanay. Gino pa ning natakpan ng wala. Pas pundo. Nanawas Facebook na, pero makita ka sa mga tiguang. Pila mo ka, 2,000 mo, o lalima mo, 2,000 mo kasi city siya. Puti o putlong kamera na. Nang isa ning dong areston. Liman mo na. Nalagi na dong areston. Dong Ariston. Kinapa kong ihi do. Diara si Lolita dong Ariston. Si Pino re kina. Lagi tinsta pinanay. Pila? Si Pino re kina ta sa gidad. Makadawat na nag-Gismail. Di. Di ta ba abuton sa 400 nay. Kasi hata ka kwarta 100,000. 80 magkaha. Ay luoy pud. Di mao ba di ingana nila kay di ko matabang ug kan ag Diyan mamatay na. sinta nga. Makadog si Mil, why this Mil? Di ba ganang upap tuguran ag wala mig ko as gobyerno pamalaod kay ipaabot og 100 ka tawo sa ihatag. Di lagi hatag giti-giti gina betul hatag karon sugod 80 edad. Diara kang agi, daka-daka pagang agi.
Kana nagbunga. Ug manapod kay hapon na.